gigamit sa parte sa atong lawas. Apan sa dili pa, atong balikan ang inyong nakatunan sa miagi nga semana. Ilha ang musunod nga parte sa atong lawas. Pamati pag-ayo aron makatunan ang nagkalain-laing gamit sa parte sa atong lawas. Ang atong mata gigamit aron kita makakita sa nagkalain-laing talan-awon sama sa mosunod nga mga hulagway. Mata, importante kini kaayo, maong angay ang pingan. Dili maayo nga masubrahan og gamit, sama sa pagtula sa cellphone. Mausab kini ang atong ilong nga gigamit aron kita makasimot kung kini humot o bako, sama sa mosunod nga mga hulagway. Angay ko nato nga ambingan, isuot kanunay ang face mask aron dili makasimot bisan unsa. Ang atong dalunggan gigamit aron kita makadungog sa nagalain-laing tingog sa atong palibot. Ato kining ambingan. Kanunay nga limpyuhan ug ayaw kini tusluka ug tukog ug uban pang mga hait nga butang nga makadaot niini. Ang atong baba mao ang agianan sa pagkaon ug hangin. Gigamit usab kini aron kita makaistorya.
gigamit aron kita makahawid o makagunit og mga butang. Duha ang kamot ug adunay pulo ka kulamoy o fingers. Ayaw kalimti ang kanunay nga paghugas sa kamot aron kini magpabilin nga limpyo. Ang atong tiil gigamit aron kita makalakaw, dagan o lukso. Hinumdumi kini, dili mulakaw ug walay pananghid aron dili mabalaka si mama o papa. Buluhaton, ingini ang parte sa lawas nga gigamit sa mosunod nga sitwasyon.